Banting ani. Bay, Kita ka diha, bay? Sus buanga nga. Wa pa ko kita ikaw. Ano pero may mukuan bay kanang rabong ko ba? Prepreg na. Prepreg na ang bitaw nimo, bay. Natay mo siguro ka, bay. Ako adiri, bay. Naa sa ako adiri, bay. Sa man mo ada, bay? Insik-insik ra man eh. Mahalin bay da. Kini bay, murag mao na guro ni bay, murag di ni masud posporo, bay. Dako oh. Di na, bay. Ay giahak tambayawan man ni bay. Ano bay, ano bay kay Bay, bay. Naglain man kung tiyan loy itong tubig na to. Tubig ato sapa. Mo. Anong lain? Pila diha? Kalibangon ko bay uy. Di libang diha pwede mo na diha god. Di gid pwede di uy makasabaan ta diri tag iya oh hawan ra ba kayo. Na nay nay tangad oh. Tangad bitaw sa no, bisig sukong tag iya ato ato ta sa mga na. Kalibangon sa ko. Ha? Ari ta sa mga kalibangon sa ko. Lain sa ninong bay. Natakdan ko nimo bay kato gini siguro tubig bay. Mao lagi ni na no. Tarong ba di di ta kasabaan to. Nari kay kalibangan dito. Na may kalibangan ako dito katong sa una ko limot-limot pagka muram sa kag tiguang na noon. Tanan. Ito ang dating gawi ba sa una nga babatanon pa ta nga mga 5 anyos pa tong edad diha tam libang sunahan. Ah. Oh ya, yun karon yun nom na ta. Sa Di, may kalibang baka ko naglibon no naadnar ba ni kung lubot og bawl. Buwas gani kay dili man ni siya makalibang basta dili atos kwarto. Ah, grabe sala sa imong igit. Luoran mo kay ni akong tae ba. Unsa man ning ingon nilang imported ning kapayasa nga namuwak may noon eh. Sa ni kapayasa lagi. Kadimas ba yung ginaaning kapayasa eh. Dugay naman kay kung tanong nga. Nganong buwak may noon eh, wa man ni bunga. Bungot sa ukok. Malas mo kapalitan. Wa ba ka niingon na nga daot ning kapayasa gihimo ning kalibangan ni akong yuta god. Nganong inani mo ning kapayasa nga pati mahalas pa ito kung luyong ani. Sus! Paitap ni lugar na daot kit kanina sa gihimong kalibangan ning lugar ko. Daam ligo yung mga tao. Di ko pila yung lingaw ng mga tao, yung mga CR yung mga tao ring mangagi ni kung yuta himo magkalibangan. Tara, tara, try, try. Mao ni mga tawhana di ay ang tikalibang diri. Wala. Ang libang na sa dali himo ni kalibangan nila na akong yuta. Kini mga tawhana mao gini ni kalibang ning yuta nako. Tingnan ako nun di ginan ako pakalibangan na akong yuta. Nganong anhang yung malibang? Karon lang gini mga tawhana. Kini mga tawhana mao gini kalibang. Dali bay, bay, bay. Dali bay. Dato ka bay, dari ka bay. Hoy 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 hoy. Hoy. Ari ka mo, ari ka mo, ari mo. Ay ay ari ari. Kamo di kalibang, malibang mo no. Malibang mo, klaro kayo mong libang mo. Ay di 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 mo di mo di mo duha magstorya ta ninyo. Kita ba ka? Ako tagiya ninyo ta din he. Ha? Kamo di kalibang anang yuta ako dire. Hibaw mo gahapon ha. Hinganhi ko dire gahapon, ha? Dako kayog tubol di anang akong nahikapan. May gani wa na ko yutake. Paghikap na ko sus, sus bahuar mag animal. Kamo din duha, ha? Hibaw mo di na ako di pakalibangan ni akong yuta. Oh, sir, say nagsugo nimo sir nga kanang hikapa ang tubol. Sus, kamo. Ay abi mo sir, ang yuta bisin pagkalibangan, bisin paghihian, yuta gyapon na. Oo. Unya, magbuot ka og di na ako pakalibangan. Hibaw ba mo nga kining yuta na akong gipangga, gimahal ko ni, gibuhisan ko ni sa gobyerno kay para nga akong tamnan dili imong para kalibangan. Ano man tamnan nimo di pagkadaot na nga kanang abono man gyapon na. Abono. Hibaw ba mo? Na ako'y kwartay ka ba itong abono? Nganong iuha may kunong hugaw inyong tae man gyud kuno may ako abono na akong yuta. Di di man gud sir, sir. Ang kanang tae nimo, paminaw nimo. Ug ako ag ako abono sa akong tanom, mudako ka. Wa man ka mudako nga ikaw mo'y kuan sa imong tae nga abono na imong tae, wa man ka duwa man ka katubo. Sir, ang yuta sir, ang tae mahimo man gyapon ang yuta sir. Di lagi. Ayaw lagi mo kalibang sa akong yuta o gusto mo adto mo sa lain nga yuta. Ayaw niya akong yuta. Aw di ka palibang sa imong yuta. Ayaw Oh, kalibang. para nga di na mo makalibangan imong yuta. Hangira ni, hangira. Oh, Oh, hangira. nga may pangin man mo na akong yuta. Ako ang yuta. Magbuot ka ako may tagiya. Ka kamo ni buhis sa gobyerno ani. Ah, ikaw magbuot sa kalibangon mi, ani imong yuta. Di lagi na ko kalibangan. Nganong di man nimo pagkalibangan? Nganong nanano man ka aning hagunoy lagi og Mahugaw ang akong yuta. Mahugaw ang akong yuta. Di unsa may gamit aning hagunoy Oh, di ano nga. pa ang hagunoy para ilong Ilong na. Ano mo ni tubo ra man ani ay apil-apil mo ko ninyo sa. Oh, guguba na naong nimo ay guguba na naong. Batay pa kay naong gubuon pag nimo. Ay pag kalibang dire, blak, balak mo to, balak mo mga to. Unsa? Unsa ka buha mo lang? Dimas ka. Unsa man ka diha? Ginang dili malibang dinha. Dili malibang dinha. Muna mo mong taong. Ayaw lagi mo kalibang din. Kabuang nga ka ba? Di lagi malibang. Salbahis ka. Tungod sa kadugay na nimo sige gistorya, sige gyaw-yaw, sige gyaw-yaw. Ganiha ra mi kalibangon tanawa. Di naka tain ra mi no na ni among kurol. Magit na